ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Maigsuon kining santos nga misa ato kini ihalad isip pasalamat nato sa Dios sa dagang grasya nga iyang gihatag ngani kanato. Ug aron maandam kita pagsaulog sa santos nga misa, maginulsol kita sa atong mga sala. Ikaw mag-ipadala pag-ayon sa mga mahilong sulong. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami tan-awa ang imong banay ug pagpakatakos paghimo nga ang imong gihatagan sa grasya sa pagtuo makadawat sa bahin nga walay katapusan diha sa pagabanhaw sa imong bugtong anak. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Giuyunan ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Ni ana gayong adlawa, nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo gawas sa mga apostoles nagkatibulaag sa mga lalawigan sa Judea ug sa Samaria. Gilubong si Esteban sa pipila ka mga tawong Diyos nun ug nagminatay sila pag-ayo tungod sa iyang kamatayon. Sa laing bahin, naningkamot si Saulo paglaglag sa simbahan. Gipaniksik niya ang mga kabalayan o gipanakop ang mga magtutuo, lalaki o babae, o gibalhog niya sa bilangguan. Ang mga magtutuo nga nagkatibulaag, nangadto sa nagkalaing-laing dapit, nagsangyaw sa mensahe. Miadto sa Filipe sa usa ka syudad sa Samaria, ug didto giwalihan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tao pagpaminaw sa gisulti ni Felipe sa dihang nakabati sila kaniya ug nakakita sa mga milagro nga iyang gibuhat. Nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tao ug naninggit pagkusog ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang tibuok
sa Maria. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay nga sa Dios. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay nga sa Dios. Dinggit kamu nga magsadya nga sa Diyos. Kamong tanan dinhi sa yutan. Awitig pagdaig alang sa imayang sa iyang halan. Isang yawang iyang may mayawn na kadayganan, inang Diyos pagkamata sa imong mga buwan. Ang tibukan musigit na sa kalipay ngadto sa Diyos. Ang tibuok yuta magsimba unta ug mag-awit ug pagdaig kanimo. Mag-awit unta sila ug mga pagdaig ngadto sa imong ngalan. Umari kamo ug tan-awa ang mga buhat sa Diyos. Ang iyang makata na mga buhat dina sa katawan. Ang tibuok kalibutan masinggita sa kalipay ngadto sa Diyos. Iyang gimuang dagat nga yuta nga mamalag. Latas sa suban nang ngagi silang nga nagtiniin. Busa magsadya kita diha kaniya. Nagamando siya pinagi sa iyang dahom hangtod sa kahangturan. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayawan ikaw, O Ginoo. Sa Jesus miingon ngadto sa katawhan, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon. Ang mutuo kanako dili nagayod uhawon. Giingon ko na kaninyo nga nagkakita kamo kanako apan wala kamo mutuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan muari kanako. Ug ang muari kanako dili ko gayud isalikway
kay nanaog ako gikan sa langit aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako ug dili sa kaugalingon kong kabubuton. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan ngayang gihatag kanako ug banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Ang atong Ebanghelyo karon mga igsuon, usa ni siya sa mga options nga pwedeng basahon during funeral masses. Kanabitawng magmisa ta tapos maglubong tagminatay, ang pari makapili man og daghang mga choices kung unsang ebanghelyo ang iyang pilion. Ug kaning atong ebanghelyo karon usa ni siya sa mga choices. Kundiin ang Ginoo naghisgot bahin sa iyang kaugalingon nga siya mao ang pan sa kinabuhi. Nga ang mudawat kaniya dili na uhawon o dili na gutomon ug ang mutuo kaniya dili na uhawon. Nga ang tanan nga gihatag sa amahan ngadto kaniya dili buot ang Dios nga mawala bisan usa nining mga gihatag kaniya. Maigsuon kitang mga tao part jud sa atong instinct, no, sa atong animal instinct nga ganahan jud tang masatisfy, ganahan tang matagbaw. For example, sa pagkaon, sumukaon jud ta hantod ta mabusog, di ba? Mukaon jud ta hantod ta masatisfy. Pero lahi sad na mga igsoon nga bisan busog na kaon lang gihapon, no? Gluttony na, no? So, kanasang uhawon ta, no? Muinom jud tag tubig nga until ta mawa ang kauhaw, dili nga muinom tag tubig ning gamay ra den giuhaw pa ta. No? Part jud na nato sa atong instinct that we want to be satisfied. Pero dinhi sa atong kalibutan mga igsuon, sa atong kasinatian dinhi nining kalibutana, nining kinabuhia, makaingon jud ta nga tinuod na mga nindot nga mahitabo sa atong kinabuhi, pero lisod kayo ang nga makaingon jud ta that we are satisfied, no? Kapila ra gud nga nakasinati ta nga moingon ta natagbaw nako, no? Murag panagsa ra jud mga igsoon nga makaingon ta nga we are truly satisfied. Kay dinhi sa kalibutan dili man jud ta makakita niya nang gitawag nga tinuod nga satisfaction or tinuod nga katagbawan. Mao bitaw nga usa ni siya sa ebanghelyo kung maglubong tagminatay tungod kay nagpahinumdom kini kanato that ang satisfaction, ang katagbawan dili makit-an dinhi nining kalibutana. Kundili ang tinuod nga katagbawan makit-an lamang ngadto kung uban na ta sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Mo mga igsuon, dili ta angay ma-surprised, no? Dili ta angay ma-surprised kung diri sa kalibutan nganong aduna man joy kakulangan, aduna man joy kakulian, nga dili jud moabot ba sa perfection, kahingpitan, tungod kay the world itself is imperfect. Matod pa, we are living in an imperfect world. And even kita nga mga tao, mga igsuon, we have this gitawag nga broken nature, no? Tungod sa sala. Tungod sa sala, ang atong nature naa jud ning gitawag nga leaning towards sin, no? Gitawag na siya og concupiscence, no? Nga naa jud ning desire, naa jud ning kuan ba? Naa jud ning leaning nga makasa ang tao.
That is why di jud nato ma-reach ang total happiness. No? Okay. For example, na ay mga sakit, na ay mga problema mo abot sa kinabuhi. Pero bisan pa mga igsoon, kita gipahinumduman karong adlaw that I am the bread of life. No, si Jesus mo'y muhatag nato og katagbawan. Nga dinhi sa tong kinabuhi sa kalibutan, tinuod dili man siguro nato ma-reach ang total na satisfaction or perfection, but we can little by little, no, makatilaw na ta niya ng perfection, niya ng katagbawan, diya sa pagdawat nato ni Kristo sa atong kinabuhi. Kay matod pa mga igsuon, ang kaning kinabuhi sa kalibutan dili na ni siya mahimong sayon. Pero ang sekreto raday ani mga igsuon ang atong pagdawat, no? Kung aton madawat that life will not be easy, will never be easy, that makes our life more bearable. Kung atong madawat ba ng kinabuhi gayod, dili gayod nga nakasayon, mas musayon ang atong pagdawat sa kinabuhi. Mas musayon ang atong panlantaw ug mas mahimo tang abli sa kamatuuran. And that will give us freedom, no? That will give us kanang joy, no? Kamaya mga igsoon. Kay nganuman, kay nadawat man nato ang kamatuuran. Pero kung sige ganitag handom sa unsay di tinuod, unsay wa diha, sige ganitag mahay sa unsay wa diha, sige ganitag mahay sa unsay nitabo sa atong kinabuhi, musamot ka miserable ang kinabuhi. Pero kung little by little we accept, no? And of course, if aton dawaton si Kristo sa atong kinabuhi, ilabi na diha sa santos nga Eucharistia, diha nato makatagamtang kitag katagbawan. Diha kita makasinati kitag satisfaction sa kinabuhi. Although moabot ang panahon nga makuha lang gyapon ta, ma-challenge lang gyapon ta, maglisod lang gyapon ta, pero once Jesus, nana si Jesus atong kinabuhi, we are always conquerors, no? Kita daog ng daan kung naap na si Jesus atong kinabuhi, no? Pero kung wa gani si Jesus atong kinabuhi, pildi jud ta, no? Pero kung nana si Kristo, wa na daog ng daan. Kaya ang kadaugan dili makita dinhi sa kalibutan, kundili sa umaabot na kalibutan. Amen. Masaligon sa kamanggihatagon sa Dios Amahan, nga diya sa santos nga Eucharistia mihatag sa iyang anak isip kalanon alang sa atong makalag, ipadangat nato karon ang atong mga panginahanglan sa atong pagingon. Amahan, panalangini kami diha sa santos nga Eucharistia. Amahan, panalangini kami sa santos nga Eucharistia. Nga ang mga nangulo sa simbahan, magsaksi kang Jesus, nga mao ang pan sa kinabuhi niining kalibutan nga gigutom sa pagngitag kahulugan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangin kami diha sa santos nga Eucharistia. Nga ang mga opisyal sa gobyerno aktibong manginlabot sa pagpangitag solusyon sa mga panginahanglan sa atong kabus nga mga kaigsuonan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangin kami diha sa santos nga Eucharistia. Nga sila nga daw wala manginahanglan og Dios sa ilang kinabuhi, maalimahan pagbalik sa santos nga Eucharistia. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangin kami diha sa santos nga Eucharistia.
nga ang mga masakiton makasinati sa mahigugmaong presensya ni Kristo pinaagi sa pagdawat sa santos nga Eucharistia. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami di sa santos nga Eucharistia. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdon Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami di sa santos nga Eucharistia. Nga ang mga matuohon nga mihalina nga mi kalawat sa pan sa kinabuhi mabuhi hangtod sa hangtod. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami di sa santos nga Eucharistia. Langit ng Amahan, tinuod unta kaming magmapasalamaton tungod sa gasa sa santos nga Eucharistia nga naghatag ka namong paglaom ug kahulugan sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Pagdaigul ka Diyos, amahang langit mo, igasana mo, mga masalay ko, ang panubino, naabot sa yuta, di naman sa kamot sa tao. Mga igsuon, pagampo kamo nga kining ako gyud sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa ginasakripisyo, gikan sa sa iyong mga kamot. alang sa pagdayeg sa himaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibuok nga santos nga simbahan. Ginoo, itugot nga magpasalamaton kami kanunay pinaagi sa mga misteryo sa Pasko aron ang kanunayng buhat sa pagluwas kanamo mahimong tinubdan alang kanamo sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nanausap ko nimo, Ibayaw ang iyong makasing-kasing. among ibayaw, ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdahig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod nining mahimayaong panahon sa paggabanhaw kano sa si Kristo gihalad nga mo sakripisyo sa Pasko. Kaya ang among karaang kaalaot natapos na. Usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o. Diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa makalipay sa Pasko sa paggabanhaw, nagmaya ang tibok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pagawit sa imno sa imong himaya, diya sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahom. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayon ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong espiritu aron pagsantos ni ining magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Hesukristo among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Magmumula sa kalibutan na nagtubos ka na pinaagi sa imong krus ug pagkabanaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw himayaon, pinaagi na Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa mahan ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Pagayon lagi mo manan, huwag mo ang iyong ginarihan, matupad ang iyong hapon, linis sa iyong kabayon sa langit. Pagkalan mo na mo sa matagadlaw, ihatatagan na mo karong adlaw, upang sa iyo kami sa among mga sala. May nagpasayo kami sa mga kasalatan mo. Uli mo kami kuya sa pansay. Ginoo mo aluwasa kami sa damuhan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man naging arian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta ang paginigsoonay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako amay nga mga lawat kanimo, apan ipamulo mo lamang ug mamaayo ako. Maghampo kita. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo aron ang pagsaulog sa among kaluwasan makatabang kanamo nining kinabuhia ug makapadangat kanamo sa kalipayng walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, lakaw kamo ug dad-a ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. I will be your God who walks with you. You will be always within my hands. Take your heart and give it all to me. Strong and constant is my love. Strong and constant is my love.